So bro, anong atin bro? Magandang umaga. Good morning. Anong atin? Nawag ko Brad kay to kang mag-clarify sa may tungod sa Wala, komentaryo bro. niyo kang Wala ka ng trabaho, baka may customer ka dyan ha, maputol yung ano natin. wala Brad. No. Sige. Nasa tindahan ka ngayon? Wala Brad na ako sa Balayron. Sige. Go, anong kuan mo? Anong tanong mo? Go. May tungod sa Roman Catholic o kining Catholic Church. No. No, anong issue mo? Ano ba? Ako pumunta na, pwede mo direct pumunta na Brad. Go! So, di ba ginakliman ninyo nga kamo ang Catholic Church, Mhm. di ba? And then sa karon kamo ang ginatawag nga Roman Catholic. So ang pangutanan nako Brad, kining Roman Catholic o Catholic Church mao ba ni sila? For the first 1,000 years, yes. Kung mao sila Brad, pangutanan nako Brad, kining gihisgutan nga Roman Catholic sa Bible, Mhm. ang ilang pagtuban ni Brad kasama ng nagtuman sa sugo. Mora ba ni sila Japon Brad? Yes. In terms of faith and moral. Maura sila. Okay. Kung maura sila Brad nga ang ginatawag niya sa Revelation sa 12:17 nga kanang ginatawag nga Remnant Church, di ba gilotos man no? May Remnant Church. O kanang ginatawag niya Remnant Church diya sa pinadayag 12 di city. Do City, hindi naman yan Remnant Church. Wala namang binanggit Remnant Church. Ay tanaw mo sa iglesia kanang kwan people, so gikaw gyud na siya kung imong ikwan na gyud siya ginatawag gyud siya remnant. No. Hindi ho. Huwag mong gawa ng sariling interpretasyon na remnant. Wala ang remnant nun. Nanay remnant na Brads. Sige. Pagpalagay na lang natin sa sakyan ko mga sinasabi mo, pero hindi nangangahulugang naniniwala ko sa'yo. Linya po yan ni Fernando Po Jr. Granting without admitting for the sake of the argument. Remnant. Sige, ano tanong mo dyan? Nara brado ang iyang kwan Brad, ang ginatawag na ang kwan diri sa kwan. Ikaw mo sa children. So ang children gitanaw na ko nga kanang kwan, ang definition niya sa kanang kwan ba kining sa tawag ni sa transliteration niya sperma. So ang iyang kwan na remnant yun nakabutang diri kana iyang definition seeds commonly of cereals. Saan mo naman nabasa yan? Descendants kana sa Greek nga Agree. nga na definition na. So napoy remnant so application of Sige, anong tanong mo? so akong pumunta na Brad, kamo ba ni Brad? Yes, kami yan. Yung mga nakasulat sa Biblia na iglesia doon sa Revelation 12:17, kami yun. Hindi po kayo yun. Okay. Atong i-granted Brad kung kamo na Brad. So kung sa man itabo nga ang Iglesia Roman Catholic ni Lagyo ni ato og mga kamingawan. Ha? Hindi mo alam hindi mo alam yung persecution? Brad, Di ba? ako na Brad. Sa sandali lang bro, nangyari ba yan sa amin na kami ni Antos Kamingawan, ni Kalagyo, ni nang lakwat? Kaya nga sa panahon do sa persecution, yung mga tao nagtago, yung iba nagsilayas, di ba? At doon kaya mayroon kami mga misionaryong pare. At alam nyo ba yung BEC? Ginawa na yan, panahon pa ng first century, yung mga first Christian. Karang BEC ba, gigibot sa Katoliko. Dito na sila ilalom sa langob, magkalingog tago dito, magtigo, magampo, prayer meeting. In short, kay usog persecution sa una. That's why, kumusod kag mga katakom, mga langob, na yung mga drawing dito sa mga picture sa mga santos o sa Ginoo,
Kay ang ila ng remembrance nga naa sila da gatago. Sige. Okay, Brad. Base sa history di sa naisgot dia, Brad, kanang 1,260 ka adlaw, di ba? 1,260. Oh, dia sa Revelation. Revelation. 17. 12:17 tanaw na ko ha. Oh. Saan na mong gigamit nga Biblia, bro? King James na siya. Oh, Brad. Mayong balita niya ako agad. 12:17. Napungot pag-ayo ang dragon o nakigaway sa satanang kaliwat sa babae. Kani? Dili dia na 12:17 mga. pero sa whole chapter, kuha na, Brad, sa context sa by verse na, Brad, nara. Kaning may kalagyo ang babae ngadto sa kamingawan. Din ang Dios nagandam kanya og dapit didto o timanon siya sulod sa 1,260 kani. Repair man ni Santa Maria. Ni kalagyo man sila didto sa Ehipto ug didto sila gapundog dugay. Kung repair Okay, munta na. Kung manaw yung tagalalis. Brad, kung wala mo na resolve atong katunggo na itong isgutan na kay lagi. Truth search sa itong gisgutan niya. Wamba kang Maria. Wait lang. Ang kunik mong guna sa kanang paglutos God. And then, Lutos. Panahon na ni bro, wala pa yung persecution na itabuan eh. Of course, naamang galing kaning niyang nilaya si Santa Maria. Gipalayas to sila sa anghel dito. Uban ng bata kay Patyong Herodes. Di ba? Kato mo guna ko anggod, katong nga time anggod, katong paglayas nilang Mary, pila lang to kaman ang ilang pagpuyo dito sa kuan sa Egypt. Pila kaman? Pila lang kaman. Pila kaman itong puyo nila dito sa kuan, Brad? Sa Egypt. Nakalimot po ko pero Natuwa na lagi. akong nabantayan, akong pag-share sa to nga Bro, kabulan. atong basahon ng Biblia ha, sa Mateo 2 kinini ang 13 ang pagkagyo dito sa Ehipto, di ba? Sa diha na nga may kalagyo na ang sa diha nga nanlakaw na ang mga dumudoong sa kaangil sa Ginoo mipakita kang si pinagig damgo umingon bangon dadang bata iyang inahan og gipangagyo kamo ngadto sa Ehipto og pabilin didto hangtod nga paulion kamo kayang bata pangitaon ni Herodes og patyon. Klaro man na kayo, di ba? Onya kani bro, kung atog yung tanahon ang senaryo ani, kung didto ka sa Bethlehem padulong Egypt, kung mo direct lang jud ka, naragi na sa 65 kilometro kalayo. Pero mo di gyud nagid na sa mga 690 kilometers. Busa mibangon si Jose og gidala niya ang bata og inahan niadtong gabi una mikagyo sila sa Ehipto. Nagpabilin sila dito hangtod namatay si Herodes. Napilam na katuig namatay si Herodes. Di ba 3 years? 3 years ba to? Base sa kuan sa calculation kay 4 BC kung adto ta sa historian nga sa Jewish historian 4 BC tigok naman si kuan si Herodes. Mao ba to? No? Kung masayop. So nahitabo kini aron matuman ang giingon sa Ginoo nga pinaagi sa propeta, gitawag ko ang akong anak gikan sa Ehipto. So sa ilang pagpamauli adto bro, nananato sila sa mga actually 3 years unsa may giingon das pinadayag, di ba? 1,260 ka adlaw. Dayon sa may question ni mo ana. Kana siya nga kuan bad kay sa kuan mong banabana mong sa kanang kuan. Banabana sa kaning kung imong year this siya nga kuan ganing tawag nga sa adlaw. Kung ato i-compare sa kanang estimate nato sa kanang pagpuyo nilang Mary dito sa Ehipto, accurate ba na siya, Brad?
Accurate. Bana-bana kay one Sirka ra na bro, sirka, may intag sirka bana-bana. Okay, kuan man na bro, ang historian dili na sila ka point out og exact gyud nga tuig. So kung maingon tag kuan mo bitaw ng kung maingon tag 1260 muna nga naatay gitawag na to dihag 3 years gina siya maigit. Uy. Okay, Brad. Kana batingog dayon. Kung inana, Brad. So true charge man ta, Brad. True charge man ta. Focus lang tas founder. Di lang ta maabot aning kalagyo didto giunsa ba nang iglesia ha, gilotos ba na ba, gipanulod ba nagsako, pangdaoban ba na didto, ihian ba nagkalibangan ba na, wala lahing isyu na sana bro. So kami nag-claim man nga si Kristo nagtukod, guba dyan nagtinuod na nga di man mos Kristo kay yaman diri oh. Muyin ka ba ani nga ang gatukod ninyo, ano ba? Dili man gud ang kung kuha man gud kung atong basihan ba nga kanang gi kunik gud ako na sa kuha gud kanang ginatawag nga adlaw di ba nga 1,200 kana bro layo bisan pag mo atong ikwintag accurate ng adlaw bro din unsa may connection anas pagka tinukod layo na kay na. Sige, isgot mong gud ibutang isgot mong gud ang paglutos ba lagi ang paglutos alahi naman ang istoryahan ng kanang persecution. So panahon na itong persecution, di ba, ang nagsuffer na to, ang mga first Christian, panahong Nero, nang biruan na to si Nero sa listahan nga manglulutos. Gipersecute niya ang mga Kristiyano kay supak sa iyang pagtuo. Di gid siya ganahan. Nga naay Kristiyanong masagol sa iyang lugar. Gani, demanding pa kay tos Nero, kay gusto gud siya nga kining siya, simbahon po siya. At that time, 2015, seminaryan ko ato nga panahon, nya sa amo sa seminaryo sa una kay naman may assign pag gumana mo pamahaw naay mga dipudto kaabot og 1 half hour palimpyohon mi sa among area dito nga assign. So for example lagi among area dito sa labi ka manglimpyo kung ikaw library ka, so nang limpyo ko sa library dai nani ka baga nga libro oh nagpilit pila to ka volume na ukayan yun ako dito nga siniro ang gikamatyan niya gahikog gid siya kay wala naman ganahing mga tao niya. So moto nga na-struggle na siya kay di man day pod siniro ganahan nga mailisan, struggle siya yung mga tao gawilga na sad niya. So moto pagsud sa iyang sundalo nagkutsilyo ibot niyang kutsilyo sa iyang sundalo galaslas siya dito moro tay kamatyan niya hikog gid siya. Pero di lang ta magisgot og unsay gikamatyang Nero but arita kung persecution ang gisgotan ang nagsuffer og tinuod ang mga first Christian og katong first Christian ni gipang martyr gipang lotos gipang patay gipang tuwa, gipang sonog, mga Katoliko to dito mga Sabadista. Ang leader at that time si San Pedro. In behalf sa mga Kristiyanong gipang priso kay buhian man tong Nero. Kung ang tuyo ni Nero leader man gigipangita niya, sa may leader yun ninyo. Mo tong si San Pedro kay mo may leader sa simbahan. In behalf niya ng mga Kristiyano nga gipang patay. Hural siya koy leader mo to. Gibuhian ang mga Kristiyano si Pedro may mitubos niya itong mga Kristiyano ha mo gilansang sa dito sa Roma pinabali nganong pinabali man ingon man siya ay lang kong kuan tindog ibali lang ko kay dili ko karapat dapat nga mahimong samas akong amo. Sige Aksyon Katoliko. Okay, Brad. So, mukuha na kong pangutan na lang, Brad. Okay. Sige. Di mo pagkakuhan po na accurate ba maitong niling kuhan. So wala din na iso ha basta ang ako dire gingon Katoliko tong gipanglutos. Period. Kana magkungkuhan kanang 1,260. So kung atong i-compare sa kung itong kwintahon sa pagbuyo nilang miri dito sa kaning Kamingawan, dili jud siya accurate pod no. So nasa principle lah pero dili na to na isgutan. So ako buta na Brad kung kamo on Truth Church Brad. Ang kining Truth Church nga giisgutan ko sa Bible God ginalutos. Kung kaya rason nga ginalutos sila di ba? Tungod kay nagbantay sila sa balaod di ba? Tama? Unsay rason nga gilutos? Ang rason nga nung gilutos sila dili man pagbantay sa balaod. Sadyang di lang gyud ganahan ni Nero nga naay Kristiyano. Og di pod mo dawat si Nero anang Kristong gisangyaw sa mga apostol.
Kay naa sila kaugalingon nga Ginoo ug naa sila kaugalingon nga pagtuo, which is kanang gitawag natog paganism. Kung di ka mosimba sa ilahang Dios nga gituohan, kung di ka muyukbo sa emperor nga ilang gisalig, patay kang bata ka. Og moto resulta ang gipang-ihaw niyang mga Kristiyano kay ngano man magsangyaw Kristo sa ilang lugar nga di na pwede dito, illegal na. Di kay ingon nga sunod sa sugo mo yung hinungdan nga gipang-ihaw. Sa ato pa day okay ra mutuo ni Kristo dito basta di lang mosunod sa sugo. Di man na mao. Ang reason nga anong gipamatay ni Nero tong mga taong Kristiyano kay sopak sa iyang pagtuo kanang Kristong gisangyaw sa mga Katoliko. Unay hinungdan nga si Saint Valentine giihaw gid siya didto, usa ka Romano nga nakonvertir sa pagka-Katoliko na imong pare. Giputlan gisag ulo didto. Sige. Okay, Brad. So, kuha niya po siya kanang nadya po siya sa kanang kuhan baruganan may tuod kay ang kuha mo ang balawad mo sa Ginoo ayaw pagbaton og laing Dios. So, wala jud sila ni ubi sa Dios sa kanang kuhan. Oo na. So, ang kuhan sunod ako pangutana, Brad. So, kining ginatawag nga sa diri na sa Roma, Brad. Wala ba'y nahitabo, Brad, nga kining pagtuman sa balaod sa mga nagtuman sa balaod, wala ba sila ginalutos, Brad? Ang katong gatuman sa balaod nangingong giingon law moral mo tong simbahan gitukod ni Kristo. Of course nisunod man sila sa simbahan na gitukod ni Kristo, mga membro na since kay nikailap naman ang niabot naman sa Roma ang Kristiyanismo, dihay mga ning tuo, diha nay gawali. Si Nero isip emperor ana at that time, di siya mosugot nga naay Kristong isangyaw sa ihang nasod. Kaya ang Roma kaniadto naay kaugalingong prinsipyo balaod o Ginoong gituohan. Moto resultang gipang-ihaw niya ang mga Katoliko, mga Kristiyano. Unya isa pod sa iyang ganahan kina si Nero, lovers of ang gustong Nero makakita siya syudad nga nga sunog mo giniganahang Nero. Wa sa may sunogon niya, so gisunog niyang katunga sa iyang nasod. Yung mga bukot-bukot area katong mga dapit ito, gisunog niya ang iyang gipasuminglan ng mga Kristiyano. Mao tong dihay mga panahon nga gipang-ugbok niyang mga Kristiyano sa iyang garden, gipangdagkutan ng ulo, gisilaban gimong torch. Buhay na wala man may martir. Mo na simbahang Katoliko diha sa Biblia ang Kristohanong katilingban nga sa 17 size man siguro na sa Revelation nga ang babae nahubog sa dugo sa mga martir o sa mga santos ni Kristo. Diya sa Roma pretinaganang nga martir diya. Muna nga kanang niyon kanang gipanglutos diha inyong ipagawas kay sumala kuno sa inyong history mga sabat keeper kuno na ang gilutos, therefore inyong ipalutaw nga mga sabadista tong gipanglutos. Mali man na. Kay katong gipanglutos mga Katoliko man to. Mao bitaw nga sa dihang na-converter si Constantino kay sa sigig sangyaw sa uman mo undang ang Kristiyano og sangyaw sa Roma. Hantod nga nakuha dyan nila ang Roma, pinagis panabang sa Dios. Gipakitaan si Constantino og milagro, vision nga kining maong cross simbolo ni kadaugan. Sa dihang na-converter siya base sa inyong librong gitawag og National Sandilo, nisunod si Constantino sa mando sa iyahang leader, sa ilang leader sa simbahan. Then siya na-convert. Ug maunay resulta, gi-implement niya ang Sunday sa iyang nasod kay katong Kristiyano nga siya na-converter, ang Sunday ang ilang gihimong solemnity ato. Since illegal ang Sunday worship sa ilang panahon na wa pa mga Kristiyanos Nero, gideklarar niyang illegal. Mabito ng civil Sunday law sa inyong libro. Ano nang istorya na? Unsa di ka? Niyo ay pamatuod bagid. Ayaw balihan ang history, ang history. Ayaw dili ta magbuog history. Sige. Okay, Brad. Kanang sa Roma, Brad, kung ato nang basahon ng Book of Roma, Brad, ato nang siyang basahon, unsa may overview jud diya jud. Nagsalikway sa balaod o moral, kanang balaod nga moral o nag-continue sa pagtuman sa nag-continue sa pagtuman sa mga balaod nga moral. Panahon ni Kristo ang mga seremonyal, katong mga alad-alad, apil na itong mga sabatikal sa mga Hudyo nga kinahanglan jud di jud ka mo trabaho og Sabado, ultimong malibang di gid pwede.
gilansang na ni Kristo didto sa cross. Tanan na ang wa niya wala ka ng moral. Gani gidugangan pamanggali na niya. Unsa may ang ingon paghigugma ay kamo, bawo ni bagong sugo, moral in short. Mga moral. So motoy gisunod sa mga namo nga mga Katoliko. Na sige migsangyaw abot sa Roma kay di man ganahan. So gipamatay. Para lang gud ani magsangyaw mi sa mga pagtuong Katoliko. Sa area nga wagi Katoliko puro Sabadista, solid Sabadista jud. Siyempre kamo nga mga Sabadista di gyud mo musugot. Mga sukog mo, anong naman mo dire? Sangyaw man mo. Pamahuli mo dito, puro Sabadista dire. O ana gyud datingan na kay pugson ta mo nga Brad Katoliko gitukod ni Kristo mao ni muna kamo nga mga Sabadista di man mo mga tawa mo react man jud mo di ta magpasulod sa sunod ibana na to na diri sa atong lugar kay mura mag solid Sabadista gud ta diri ana ba mo toy nahitabo panahon sa persecution sa una pero ni surrender ba ang mga Katoliko ato wala bisag daghang ipang ihaw mo bitaw na usahay mingon ang mga taon sam din kagamahanan ng inyong Ginoo ng inyong pagkamatyan na di ba so ana na siya sige saon good pagkasabadista in taon ninyo ato nga 1863 maguwang pa may tanduay ninyo in taon Okay, brad. So, sakto nang gingon din sa Roma 31 nan pinagi ba sa pagto atong gipawalay bili ang balaod dili gayon hinoon atong gipatindog ang balaod. So, meaning to si brad, giligo ng balaod. So, wala tama ka, wala di ba? wala lagi ka ng balaod nga gilig-on mga moral na mo nang musulod kag simbahang Katoliko gatudlo gid mig moral. Munang kana bitaw mo uban mingog. Hoy mga Katoliko pala hubog gidoktrina na ninyo. Mga kawatan mo, burikat mo, wrong man na. Kaya wa man mi tudlo sa mo simbahan nga magburikat ni mga bayan namo. Mag-rape me, maghubog-hubog, magsugal wa man. Ningon din yung pare, natapos ng misa. Kamo mga babae pag binurikat mo dito sa gawas, ana ray wa man. Mura lang gitudlo. Mo nang kumusod kag simbahan nahinay jud kang mabago dia bitaw uban ako mga nakaila sa una brad baligya kog syabo karon ba na kadadon ako musimba ana ba so mo na ibot pasabot nga moral ang gitudlo pero layo naman kinis isyo kaning persecution kaning kay ang inyo mga ang kabalo kos punto nimo ana ang pinakauyok kang punto nimo ana imo yung ipalutaw nga katong gipang persecute sa panahon sa persecution sa una mga sabat keeper to tama mali. Dili nagisulat mo. No, sir. Kabaw ko sa mindset mo. Katong gipang persecute sa panahon sa mga persecution. Type persecution ni Nero. Di ba mindset na nimo nga katong gipang persecute mga sabat keeper to, tama mali? Dili brad, pagkaro brad ko unsa jud ang kinsa to sila mga tao brad. Katong mga tao nga gipang persecute, para nimo mga sabat keeper to dili. Tanaw na to brad, pag humana niya akong pangutana brad. So, unsa jud Di mo tubag direkta. Mo ang gina-program mo. So kining gingon diri sa kuan brad, kining gingon sa Roma 2:13. Kining gingon sa 2:13 brad, kay dili ang mga tigpaminaw sa balaod ang matarong sa tubangan sa Dios kun dili ang mga nagtutuman sa balaod ang pagamatarungon sumi. Mo lagi kanang balaod banggod. Kanang imong basahon dang balaod. Kabaw kos mindset nimo ana. Ano man ang mga balaod nga mawag Sabado. Di ba? Sa tinuod lang mo kanang balaod ambak ra mo kitag Sabado adlaw gigpapahulay gibantayan. Nya mo tong gipanglutos mga sabat keeper to, tama mali? Sakpan niya. Dili mo sa last. So, unsa niyo pag resolve sa akong pangutana? Kay ani man gud na brad, daghan pa kay kag pasakalye. Kutlo atong persecution, balaod tuman, katong mga 1,200 days kapin. Katong tagyos kamingawan. Ang kabaw ko sintro nimo ana. Ipalusot nimo karon nga dili Katolikong gitukod ni Kristo, di ba mo to intro nimo nga kamo nag-claim ka mo. Nganong maning na-address pinadayag Rimnan salin. Kay i-claim ninyo nga katong gipanglutos mga sabat keeper gyud to. Pasabot kay sabat keeper man, ang mindset nimo nga sabat keeper katong nagtuman sa balaod sa adlaw igpapahulay sa Sabado mo nang mulusot karon sa imuhang gawas nga katong gilutos Sabadong pahulay ato nga sabat keeper, tama mali?
Tanaw pa na, Brad. Pag Anong dili nimo i-direct to the point na lang na. gani, Brad, ang utana. Ang conclusion mo gud nimo na dili lagi Roman Catholic ang gitukon ni Kristo kay panahon sa mga persecution, mga Sabbath keeper tong gilutos. Ngano di man nimo na i-direct to the point dal nagahanag pa sa kalye oy. I-direct na lang na. Dili, masabta na to ba kung unsa ang balao. Kay mura man taan ni bro. Muratag kaning kolorom aning sakyanan ba? Nga way mga lisensya ang driver wa pay rehistrong sakyanan. Dili na lang mo direct to the point sa highway kay hadlok kanay checkpoint sa LTO. Ahang dagan, likod tos basakan, ambog sa pa, angat sa buntod, dulhos ka sagingan, losot sa balanghoyan, tuyok sa kamutihan, guhos ka maisan, katapusan kahagunoyan, tuwa. Anam ni mo ha. I-direct to the point ko na. Ngingon ka nga dili man ang Roman Catholic Church gitukod kay tuwa dagan-dagan. I-direct to the point ka kanang ipanglutos panahon mga Sabbath keeper to dito kamo. Ana man datinga na. Dili man gud kung na imong gihatag ron kumuagi ka checkpoint before ka kumuagi na daghan ba ka agian before ka mo kaagian na. Kung makagipog ka kung kumpleto ka. Kanang kapag kumpleto nimo Katawa sa ganun, daghan ba ka bro. maagian na mga kuan mga pamagi. So mo na ang gihimo karon. I-direct to the point na lang na. Direct to the point ba? Sige. Unsa man jud imong gamaan na imong ipalutaw nga kaning tawag aning ni ang imong ipalutaw nga katong gilutos mga Sabbath keeper to tama ba? So ako mo gikuan dere god nga ang balaod dili mawala. So ako nago mga bersikulo nga gipakuan si mo naguyon pug kapod nga wala jud nawalang moral. So na akong pangutana nimo kanang ginatawag nga kanang kuan Unsa bro? sumala nimo nara sa imo nga nadungog po na ko sa imong side nga wala nawalang moral. So continue siya gilig-on gani sumala sa mga verse akong gibasa karon. So ang pag-abot sa kanang gitawag ng Canon 29 nga naay pagkuan kanang giingon nga pagdili sa Sabado. Kamay Canon 29. Canon 20. Canon 29. 29 nga pagdili sa Sabado nga pagbantay. Asa man sa librong Katoliko na? Sa libro sa libro na ako sa Katoliko brad. Canon 29. Oo. Ako sang tanaw na i-check up na ko sige, kay akong code of the canon law sa kinini ang akong barkada katiguang kauban na mo sa Bible Apostolate gihulaman hantod karon wa na giuli. So ako sang ipakonsulta sa nako niya kanang imong Canon 29. Sige. Code of the Canon Law number 29. 29. Tanaw na ko. Dili man na, bro. Actually, sos porbida. Dara ha. The Code of the Canon Law number 29, 1983 Code of the Canon Law state general decrees by which complaint legislator issued common precept commonly capable of receiving law are laws property speaking and governed by the precept of the canons on laws. Wa man. Ang kuam ko dire brad ang Canon 29 mao ang official nga dokumento nga nag-ingon Unsa man libro gina nga Canon 29 ang title? Gi-search na ko brad. Screenshot ko no na be. Dahil akong basahon. Makuha man nimo dia ikaw na lang dia brad kay I-screenshot sana kay diri ang content sa Canon Law number 29 lahi man sa akong gibasa. Sa kuwaram ko nagwangod sa kanang sa makuwaram ko na nimo kung imong mag-type na kada unsay Wala kay gitype na ko unsay sulod sa Canon Law 29. Canon man na Code of the Canon Law. ang kuwaram ko dia ang sentro mo ko dia na pagdili sa Sabado mo. Wala man ang brad wala man daw pagdili sa Sabado. Na dili ang basahon ako ning content sa Canon Law ha sa number 29. General decrees by which competent
legislator issues a common percept of commonly capable of receiving law. A laws, properly speaking, and governed by the percept of the canon on laws. Wala man mo sa bado. Gikuha ko dere brado, Canon 29, Christians shall not Judaize and be idle on Saturday, but shall work on that day. But the Lord's day, they shall especially honor, and as being Christians, shall if possible do Di man siguro na not work on that day. di man siguro na kuha nimo ha, librong Katoliko imong gigamit. Dili inside ni sa convert kanang sa canon ba? Canon 29. So kanang Canon 29 title na libro nga imong gibasa siguro. Yes, brad. Screenshot ko no be kay kung tanahon. Ikaw na lang. No. Natural kay i-double check na ko na imong i-screenshot tag asa nimo gibasa kay tanahon ako. Naro, kini Council of Laodicea, Canon 29. Ay no bro, i-screenshot sa na ba kay kung tanahon na lang i-dictate. Kaya ro research sa to dili pa confirm na ko ng librohan na. Screenshot be, yung tanahon. Dili na gud ta mamutbot very good kay sa Canon 29 Council of Laodicea. Di na canon ng Council of Laodicea. Sorry ka. Be, screenshot na kanang imong gibasa, then pagkahuman ipasa sa Messenger. Or i-share screen ng imong kuan, Messenger. Kana di ko kabaluan na brad, mga inanang. Naa diha sa ibabaw na i-share screen. I-click na. Limited akong hibalaan ning kuan. I-share screen ba? Share screen. Dili ko kabalogan limited ako. Di ba kana imong tawag ana is naman na si babaw kana sa setting. Na i-share screen diha. Di ko kabalo brad. Na-screenshot na lang. I-screenshot na lang kanang imong gibasa. Dayon i-send sa ako Wait lang Bro, kanang sa, di ba nasa imong Messenger ng duha ka square? Na ako nang ipasa si mga brad. Ay, pasa ni mo. Sige ha. Pasa daw. Mo ikin na ba ko ron tadaw brad? Ginaba ko ilakon brad. Ha? Nakailakon? Asa man na rin, Melvin? Be? Ako nang ipon. May tai-ay man eh. Yes brad. Dili ka na lumitay-ay. Mo na ang inside niya. Mo ginaging ko. Ang inside niya brad. Luya, pag pinangutanan ni mong mitay-ay. Taon sa mitay-ay number sign, tulo ka buhok. Dayon, asterisk, duha ka buhok. 1 point. Asa man ni gikuha Council of Laodicea das Canon 29 pizza mga 3ED sa Laodicea karon Turkey kinsa nga obispo sa Eastern Roman Empire. Asa man ni unsa ang exact nga gisulti? Canon 29 Christian shall not Judaize as mitay ay man ni bro pataka ning Dili, mao ko na yung inside. I know nga, kabalo ka brad. Nagpakungkuhan lang daw. Kabalo ka, unsay inside na ginatawag na canon law o Canon 29 unsa may gisulti Canon 29 tanawa bro dili man wa mo magkasinabot mitay ay i-search na ni mitay ay dabe unsay giingon sa Code of the Canon Law number 29 Dili, bang god sakto mo na siya. dili no i-double check na unsay unod anang Code of the Canon Law number 29 ang sakto mo na siya kay ang kuha man god i-double check pa karon masakto ba nang imong canon law dang giingon dili ba tinuod na siya na history kay sa kana nga history bro mitay dili ni history mitay ay nang imong research history na
Diba, inside na ba ang gi-search kay nako sa kuan unsa ang canon law sulod. Ang Meta AI gidisenyo na nas messenger para matabangan tong mga tawo nga naglisod og pangita. Di ba? So ang Meta AI dili na accurate nga motug-ag tinuod kay matud pang Meta AI ako masayop pug ko. Gi-search naman guna ko nas Meta. Mo bitaw di kay ko ganahan mo gamit og Meta AI kanang sa messenger. Sayop lugar na siya nag-ingon ng kanang pagdili sa Sabado kanang sulod sa I-search sa ni Meta AI be kanang Canon 29. Ina ba? Unsa may unod anang Canon 29? Sige daw, ako i-search para makibalo ka. Ugaya ni mo search oy. sige mo instead na ako mula ko Ikadlok. Biatong i-search unsay unod sa Canon 29. Tatahan na to ni Bi. Sus. May pamasmita AI kay bisag gatay pa ka ni reply mo dayon. Sa Tagalog. Sa English. Tanaw na kay English man eh. Thinking. Alright. There you go. Canon 29. English. English ha? Those who have been baptized are but that very fact asa kuan man kaha adi man ni kuan Canon 29 sa Concilius Laodicea adara kani dili ditong canon law nga libro canon law day nga council sa Laodicea areta Canon 29 of the atong basahon na naro Paminaw sa Canon 29 tanawa ha sa Council of Laodicea adira itong basahon 29 magka it's not tempting the Christians should join with Jews heretics the religious kani nor should be accept from them of any gift offering of the other piece waman kapataka-taka jugay ka ba Naman ko dire brado sa kuan akong gikuan brado na mga site nga butang dire church. Gipa-confirm na ko ning imo ang kuan ni Meta AI ba? Kani mo gisend. Ingon si Meta AI dara ang Canon 29 of the 1983 Code of the Canon Law sa Catholic Church, ang text ana mato dire those who had been baptized are a very fact incorporated the church constitute person with rights duties for proper Christian keeping their condition provide they are in essential communion unless lawful impediment stands in the way so mo ni pero kaning imong giingon nga Code of the Canon Law sa Laodicea 29 363 to 364 ED text mo ni sulod it is not fitting that the Christians should join with Jews and heretics in the religious festival nor should they accept from them any of the gift or offering for their peace usawa man baga ko nas tao oy porbida So mo gila sulod niya brado na Bisaya brad na akong basahon na. manong Bisaya man nga English man ang Canon Na translate sa Bisaya so na ang saktong sulod sa Canon 29 gihubad sa Bisaya so nani ko Google so na mga site gisudlan na mga site gisudlan pero na dara binisayo na ko niya ang Canon 29 sa Concilio sa Laodicea unsay gingon Bisaya ha dili angay nga magduyog ang mga Kristiyano sa pagbasa sa mga pagano o pagampo o pag-awit uban sa mga Hudyo o sa mga heretiko na sana man yung taong kadudong so na dili sa kabalat mo ni ang kanang kon so sulod niya ang mga Kristiyano dili angay magpakabana dili galibog si Mita na imong tubag kay imong gi-search si Mita taka man imong type ni Mita basahon ako Brad ang kuan Brad mangutana ko nimo bro sige kay imo mang direct to the point lang guta din lang guta daga pasakali nabot tataaning nga mita-mita Laodicea Sabado pagpahuway daan palagi ko ambak kag Sabado direct to the point sige mangutana ko nimo
Kinsay nagtukod aning Roman Catholic Church kung dili si Kristo? Kanus ana gitukod asa tukoda? Dili man gud ba ang akong pangutana man gud. Nagbase ra ko sa kanang kuan. Bro, direct to the point ba? Kay kabalo lagi ko sa mindset ni mo. Kanang imong giingon nga persecution. Diara ta mo indapan ng Sabado, mo to sila mga Sabat keeper. Raw tang gibigwasan ako nimo ana o. Bikil-bikil lagi istorya ng Sabado. Ang akong pangutana, direct to the point pa lang, kinsay nagtukod sa Roman Catholic Church kundi si Kristo. Kanusa gitukod asa tukoda? Dili man gud ba ang sa book of Roma man gud sa libro sa Roma at masabdaw na to nga sumala ko nimo nga wala jud gibungkag ang balaod kundi gilig-o noon. So ginatawag nga moral. So mo jung gikuan nga walay pagkausab. Mo na nga kanang kuan na Bro, anin na lang ba? Kinsa may nagtukod sa simbahang Katoliko kung dili si Kristo? Kanusa natukod asa tukoda? ang tabrat. Simbahang Katoliko. Di na lugar ta mo continue sa akong gikuan ron lad. Wala layo na kay na. Ang truth sa topic nato, gisgot kag Sabado mga kanunlo. Dili ang purpose man gud sa Roma man gud. Sumala dito nga gilig-o ng balaod. Di bro, kabalo ko aning imong mindset man god kay gisgot kag balaod, ani mga balaod, di ba? Gingon na nako na nga katong imong gingon nga may kalagiw, toy mga remnant, kay katong mga remnant, mga salin-salin as gipang lotos. Kaya diam nang datingas explanation kay kanang mga gipang lotos mautong mga nagpahuway sa Sabado, so Sabat keeper to sila, so therefore mo gawas imong conclusion di gyud na Katoliko gitukod ni Kristo. Karon ang pangutana direct to the point ta lang ta para mahuman ta. Kinsay nagtukod sa simbahang Katoliko og dili si Kristo asa tukoda kanus gitukod? Papi ko na humasa kung kagana dapat na umano na to. Kanang kuan ba? Kanang ang kuan. Una kung giingon ba bro, highway, state ang dalan, ikaw hadlo kag checkpoint. So ang imong gibuhat kay koloro man ka, are simang sa Basakan, Dulhogs Kanal, Subidas Bakilid, Dulhogs Kasagingan, Likos Kahagunoyan, diretsos maisan, guhod tos Kabalanghoyan, og Tamax Kamutihan din wa na. Anong datingan nimo? Pero direct to the point lang nato ni. Nakaagi naman tag checkpoint. Sige, i-direct to the point nato ni checkpoint. Pagpaningil sa LTO. Bro. Pagpaningil sa LTO, di ba? Mingon mo nga. Kanang tiki ana. Oh, sige, diretso sa LTO dito. Di ba? Ang LTO, mangutanam dyan ang LTO. Di ba? Mangutanam ang LTO checkpoint. Kompleto ba kag papel? Laba kay lisensya. Registrado ba nimong motor? Bisag helmet ka, na kay signal light, na kay side mirror, brake light nimo, okay motor, walay lisensya, wa kay rehistro, multa gyapon ka. Pero hanin ta bro, kinsa man yung nagtukod sa Katoliko og dili si Kristo? Kano sa gitukod asa tukoda? Brad, ana mo gud dili pod tanan checkpoint legal di ba? Alagi wa ta kay di na ta magkuan ana, sige direta. Direct to the point ta. Kinsa man yung nagtukod ni Kristo? Kinsa yung nagtukod sa simbahang Katoliko? Dili ba? Ang akong side bang karon gi-open ako, may tungod sa kanang dili man niyo pahumanon pod so. Hindi mo nawag ko masunod ba? Bro, ito ba sa akong pangutana kadali lang ni. Kinsay nagtukod sa simbahang Katoliko og dili si Kristo? Kanus ano tukod asa tukoda? Mao kay Brad nga gisgot ko Catholic o Roman Catholic. Kung may isgot kag Catholic, dili jud ko mo upos nimo ana. Sige di isita side na to ng Catholic Church, aritas Roman Catholic Church. Kinsay nagtukod sa Roman Catholic Church ug dili si Kristo? Ang kuha man gud Brad, ang atong encyclopedia mga kuan dili na bias ba. Lagi ako mangutan asa basahon nimo nabas encyclopedia na. Wala dili source akong gipangita. Kinsay nagtukod sa Roman Catholic Church asa tukora kanus ana natukod? Wala ko mangutanan nimo asa basahon nimo kun abal kas encyclopedia sa bana. Dili excuse Brad, manawag ako nimo ay nga gabi Brad. Wala. Tubagala sa kinsay nagtukod? Dili ba? Mataas na mo gud ato mga. Ay di dali naman na bro. Di mo na taas. Tubagalang kinsay nagtukod? So, dili kung motubag mong kuan na manggod, motubag kuan na daghan pa kay mga kuan mga. Dili bro, wala na laing pangutana bro. Ali lang tubagal jud ko direkta, gidinay man jud nimo kay di man gid mo madawat na bis sa imong pagtuo. Sa imong pagtuon. Dugay-dugay naman jud ka sa balista gani usa toy ko nadunggan gikan kag Katoliko. Kinsa may nagtukod sa Roman Catholic Church?
Kanus ana tukod asa na tukod. Ang Catholic Church, mo yun ko nga si Kristo ang nagtukod. Ah. Pero kinang ginatawag na Roman Catholic Church, dako po nagdebate. Lagi-lagi, wala ko mangutan na magdebate tana. Tugani ko kay imo man yung gidinay, so tugani ko kisa yung nagtukod ana. Kay katong imong gingon nga, wa ko'y problema, Katoliko ang gitukod ni Kristo. Wa na reels na to. Pero nga nung man ka nagpasako pa ng Catholic Church na mga Seventh Adventist. Sige lang ko mo naginot mo ng Catholic Church nga si Kristo nagtukod kay para nimo lahi po tong Roman Catholic. So diha pa lang daan is nga nung wa ka nagpasako pa tong Catholic Church. Nga nung naa ka sa Seventh Adventist Church nga si Kristo magay nagtukod na to. So pangitao na sa nimo tong Catholic Church nga si Kristo nagtukod. Mo hinda pa gyapon kag Roman Catholic Church ana. Kay mo lagi na kong giingon nga for the first 1,000 years ang Catholic Church o Roman Catholic Church maura na. Gidugangan lang og Roman tungod kay ang Roman mao man na ang sentro sa pagtuong Kristiyanismo. Sa wa pa mahimong sentro sa pagtuong Kristiyanismo, wala pa magkristiyano ng Roma. Of course, Catholic Church sa tundaan. Mabitan nang wala pa nag-adapt sa una ng term Roman, kaya sa na namong Roman nga pa man na magkristiyano sa una. Manglulutos man na. So, arita bro, kinsa mo dyan nagtukod sa Roman Catholic Church? Okay, ang Catholic Church diya sa Roma nagligon sa balaod, wala nagsalikoy sa balaod og nag-continue giligon Sige, sa balaod. bro. So ang Roman Catholic, ang Catholic nanay pang questionable kay mga kuan nga sila ba jud kay lahi lang Lagi. Dili sa ta magisgot og lahi ba ning amo or okay ba ning amo? pero kanang manawag ko niya. Lagi. Kinsa man toy, bro, katong Catholic Church nga si Kristo nagtukod, sakop ka to? Brad, Sakop ka tong simbahan nga si Kristo nagtukod nga Catholic Church nga nagpaligon sa balaod? yes Brad, kay wala man nagbugag balaod. Sige, unsa man imong gipasakupan karon nga Seventh Adventist man dili man na Catholic Church? Ang kinaiya Brad. Kasi ang kinaiya. Di ba ningon ka nga katong Catholic Church mo to nagligon sa balaod, nagsunod sa balaod, nagtuman tanan. Asa man ang simbahan na ron? Dili ang kana magong salin giisugutan sa Revelation. No, sir, why na sa salin? Asa man ang simbahan na karon nga Catholic Church? Diba? Ang kanang Revelation giisugutan Revelation 12:17 kanang children niya. Kung imo lang karon sa kanang definition niya sa kanang kuan ang kuan na offspring or kining bro. rimnan or kining kanang seeds, di ba? Kung kanang kuan ba liso, kung mo kuan kana subot pa sabot nga kanang kuan ba kanang continue siya pero nalay pag kuan ba pag lutos bitaw kalagyo atong kamingawan. So kanang Bro, layo na kitang kalagyo kamingawan, layas, inding layas mo tani. Gikuan sila ba gilutos sila ang rason tungod kay nagtuman sila sa balaod pero sa history man god Langga. sa history man god Ipataas ni na gamay langga. Katawanan kaayo. pagdili sa badon mo na kanang kuan nga kanang grabe ka pamagulanon nga lutos ba kanang pagdili sa bado. Oh. So, bro, katong Catholic Church nga nagpalig-on sa balaod, ngayon kag nasakop ka asa man ang simbahan na karon? Nag-exist ba na? Kuan ba Revelation na Asa man ang simbahan na ron? nagkupot sila sa pagtuo kan Jesus Christ. Asa lagi na ron kay magpa-membro tana. Mga Adventist brad. Catholic Church mo. Yes brad. Sumala sa inyong Alpha and Omega nga ang Catholic Church na ay Santo Papa. Naamoy Santo Papa wala. Ang Santo Papa. Di ba gingon sa inyong Alpha and Omega nga ang Catholic Church gipanguluhan og Santo Papa. Naamoy Santo Papa wa. Lahi po na definition imong gikuan brad. Sa Alpha and Omega nyo, factual index. Ang kuam ko na ang iya mong paragrafa na basing putol po gapon. Sa giputol. Ay nawa di suito. Direct to the point kay lang itana. Kinsa jud nagtukod sa Roman Catholic Church? Kay lahi man jud para nimo ning Catholic Church kay giklaim ninyo kamo ang Catholic Church. Da base sa inyong Alpha and Omega na amde Santo Papa ning Catholic Church so di gid mo pasado ani. Aron kinsa man jud nagtukod ning Roman Catholic Church? Asa tukoda kanusag tukod? Usuna ko brad. Munawar ko nimo inya brad. Taas mo explanation. Kasi dili na ko magkinahanglan explanation ang itar og tao kinsay founder ani.
kumudagan po kag sa story po, dili po na Wala lagi ko mangutanag history. Wa ko mangutanag asa nimo basahon na sa history. Ang ako lang pangutana kay imo man yung gidinay nga di Dios Kristo nagtukod kinsay founder aning simbahana. Natural, si Kristo nag-ingon sa Mateo 5:17, wala ko niya sa pagbungkag sa balaod. Di lagi bungkag sa balaod akong gipangita. Who is the founder of the Roman Catholic Church? Kung dili si Kristo, unsang bungkag balaod? Ang karakteristik mong akong gikuan ba, ang kinaiya. Bro, dili lagi karakteristik akong giingon. Bungkag sa balaod. Now, ang gisgutan dia sa Revelation manggod, ang kanang iglesia dia sa Bro, 20, wala nganli. Wala ta magisgot og karakteristik. O SDA ba, Baptist ba, wala gisgot. Lagi-lagi ka ni ba, di ba? Gidinay ni mo, di ba? Ningon mo nga, claim raman mong mga Roman Catholic Church, assuming raman kay mo. Ang akong pangutana, kung dili si Kristo ang founder aning Roman Catholic Church, kung di gyud nimo madawat ni, kinsa man di ay founder aning Roman Catholic Church? Kana inyong sa kuan ba, dili po kumuupo sana sa inyong kuan ba, kay mo na inyong baruganan pag Lagi-lagi, di magkakamusupak ani. So sa imo lang. Kung Diba? unsay nasulat dia, di ko mosupa ka na, bro. Kung unsay nasulat dia, ako nagbase ra po ko sa unsay kinaiya sa iglesia po. Lagi, kung di ka musupak kung sa'yo nakasulat sa tupak, kung di ka musupak, tuohan nimo. Nagbase lang po ko sa kinaiya, bro. Bro, kung di ka musupak, ba't pasbutuhan nimo? Dili po tanan nga nasulat nga ituwan. Lagi, so mala sa imong pagtuon. Kinsa man yung founder aning Roman Catholic Church? Sumala sa imong kuan ba, kanang nasulat sa history. Sino hisulat sa ikaw man akong ipangutana. Ganina ra kag deny. Kamo mga Roman Catholic Church, kuan mo, assuming kay mo si imong claim. Subot pasabot na sa inyo ang burden of proof kung kinsa yung founder. Para labag ka nang moingon mo ba nga, kamong mga kaming mga Sabadista, gitukod ng Kristo. Kunya, siyempre, deny yun ako na, dili, good. So, naan yung ko ika-counter, mangutanam dyan kag, dili, Brad, kinsam day. Una ko ihatag nga founder. Direct to the point, tulo ka bukano, 4, 5, 6. Ano ba? Dili manggod, ana manggod. Sa history o kina mga kaalam nga mga books nga kuan naghataw kaalam kay balo wala na naisigutan kung kinsa ang kanang gikuan sa kanang mga kadaghanan nga ni agin sa Roman Catholic nga pamamatuod nga kinsa ang kanang founder. Ang sulat sa mga kaalam sa mga libro na nasa atuaron si Kristo jud. So si Kristo ang founder sa Roman Catholic. Sumala sa mga sulat nga unsang nasa kuan History. Dayon kaingon man ka nga wa kay supak, so tuohan nimo na. Dili pod. Nambo ko ikagulingon nga pagtuon pod sa Bible nga So naatay ka og galingong pagtuon sa Bible. Bisa imong pamahayag ganina nga ang Catholic Church maotong nagpalig-on sa balaod ug nagtuman sa balaod. Katud ay gitukod ni Kristo ang Catholic Church. Di ba? Okay, sige karon. Nasakop man jud kuno ka mato di mo nasakop di ako anang Catholic Church. Ang pangutana kay nasakop man ka anang Catholic Church. Unsa man tong simbahana nga niabot diri sa Pilipinas 1521. Nagabot sa Pilipinas pero nagdili sa Sabado. No. Ako mangutanag nagdili sa Sabado. Ayaw lagi na isakay nimo sa Sabado dire kay di na dawat nako. Unsa man to nga Christianity nga niabot diri sa Pilipinas niadtong 1521. Naani lagi Pilipinas Brad, Christianized pero against sa Wako mangutanag ni Agis banas balaod nagsabadog na Domingo bana. Ang akong pangutana unsa tong Kristiyanosmo nga niabot diri sa Pilipinas? Unsa ba? Dili ba? Mo uyon ko na sa imong kuan pero kato siya against to siya sa kanang ginatawag na moral. Di wala ko mangutanag ni against ba to? Wala bro, dili isyo ni against ba to? Ang akong pangutana, di ba 1521 na abtag Kristiyanismo ang Pilipinas? Dili ba? Ano man godo? No, sir, nani ba? Di ba 1521 na abtan og Kristiyanismo ang Pilipinas, tama? Dili ba? Ang kato sa libro sa Roma,
sumala dito nga ang balaod gilig-on. Di ba ni okay na ko bro, wala na ko sakto tama tong imong giingon nga. Wala ako na. So, ang kanang iglesia sa Ginoo kanang giingon na sa Mateo 5:19 nga kung kinsay manudlo ilon sa langit sumantungod sa balaod. Now, ang buhat mong na sa kanang kuanggod kay lahi iyang moral law. Dili. Ay bro, dili lagi ni about sa balaod. Kay wala ta mag-focus anang balaod. Ang imong deklarasyon ganina katong Catholic Church mao day tong simbahan nga gitukod ni Kristo. Nga nagpaligon sa balaod, nagsunod sa mga sugo, ug which is ning gawas sa imong conclusion nga katong Catholic Church nga kung asa ka na membro, mao day tong Seventh Adventist. Karon gikumpirma na ko aning inyong Alpha and Omega, Catholic Church mapas inyong factual index is ang Catholic Church headed by the Pope. Wa man mo Santo Papa, so di gid nato ma-prove nga kamo nang tinuod nga Catholic Church. Inyo lang ang claim. Pero ari lang ta. 1521 naabtan man gyud Kristyanismo ang Pilipinas. Ang pangutana, unsa man tong klasihang Kristyanismo nga ming-abot sa Pilipinas? Baptist, Alliance, Methodist, Sabadista, Catholic Church, asa man ana? Mo na katong kuan ba katong sa 15th century nga klase nga pag-Christianize nga may authority nga pagdili sa Sabado. Unsa lagi ngalan atong Kristyanismo ang niabot sa Pilipinas? Di po to Baptist. Ang Roman Catholic mo na ilang pamagi nga pagdusuan ng ginatawag Unsay Roman so katong Roman Catholic Church ang niabot diri sa Pilipinas. Oo. Kung saan man pagka Roman sige kay segregate na to ha kay ingon gug kalay ang Roman Catholic Church lahi ang Catholic Church. Kung saan pagka Roman Catholic Church ato nga gihinganlan ang simbahan nga Roman Catholic Church gi official paghatag ng ngalan One Holy Catholic Apostolic Roman Church 18th century man. 15th century ni 15th century na anay Kristyanismo nga abot sa Pilipinas. So kung para anang uban ninyong magwawali nga nagsugod lamang ang Roman Catholic Church sa 1870 kay mo'y pagngaan, so kato di ang naabot nga naabot nga Kristiyano Roman Catholic Church before ang 1870. Di magod ang kanang giusgod niya sa Roma magod na mga iglesia nagtuman na sila sa Sabat. Ang kanang Roman Catholic wala na nagtuman sa sige. So katong naabot diri sa Pilipinas atong 1521. So katong naabot diri sa Pilipinas nga 1521 Roman Catholic Church to. Roman Catholic. Unya sa man nimo na pag-reconcile karon nga niingon si tawag aning ni ang diingon si Jerwin Rosales nga bisayang pagtuon nga gasugod ang Roman Catholic Church niadtong 1054. Nyadtong 1054 dili 1521 1054 ha. So asa man yung tinuod ani? Ang akong punto lang Brad, ang Catholic Church na gisgudan sa Roma, sa libro sa Roma, giligo nilang balaod. Sige, bro. Catholic, Katong Roman Catholic Church nga naabot dire sa Pilipinas, katong Kristyanismo nga niabot dire sa Pilipinas is Roman Catholic. Karon ang deklarasyon sa inyohang mga vlogger, nagsugod ang simbahang Romano Katoliko 1870 kay maoy pag-opisyal sa ngalan anang 1870. So diha toy gipangutana na kong vlogger nga before anang 1870 Brad wala pa dayming Roman Catholic. Niingon siya gwapa. Unsa man ning 15th century niya na may Roman Catholic Church ani? Asa mi tinuod ninyo ani? Dili bang Brad. Kana imong gikuan punto ron kanang nakabot sa Pilipinas, Roman Catholic. Dili jud ko mo so pa kana. Pero sa to pasupakon tong inyohang mga vlogger nga ang Roman Catholic Church gasugod ang 18th century. Dili ba? Ang kanang pag-abot sa Pilipinas ning ginatawag nga Roman Catholic, dili jud ko moagin sana kay tinuod ba na. Bro, pero kini dili ba? Magkuan lang ko ba kay explain lang ko sa akong side. Ang kanang mong kuan god, ang Roman Catholic, kining Catholic sa Roma, lahi ang kining ang ilang kuan ba kinaiya nga kining Roman Catholic lahi ang kinaya ang sa Roman Catholic diya sa libro sa Roma nagligon sa balaod pero kining isa ginatawag na Roman Catholic
na pangat kwanta ba? Gano na inana man. Uy, pagsabot sa mo siguro sa inyong mga vlogger, bro. Pag meeting sa mo. Kaya mo nagwa man nagkadimaon ng inyong katarungan kay ang ingon sa inyong vlogger, kamong mga Katoliko 1870. Oh, nas yung libro official name 1870. Wala to nga kung ipangutan na tong isa. Before aning 1870 wa pag Roman Catholic Church nag-exist, sawa pa. Oh, nya karon mingon kag 15th century ni ana, nya abot sa Pilipinas. Pagsabot sa mo sa inyong vlogger. Dili ang kana mong ngalan nga official nga ngalan Roman Catholic. Pagkuana na dili wala pa mo na sa na official diha sa 15th century. Kanang murag inana nga kanang kuan. Di kailangan pagkuana na pero Sige. wala. So, sige. So, unsa man yung official nga dala atong Christianity diri sa Pilipinas sa 15th century? Unsa man yung official nga pangan? Official nga pangalan. Kana nga time Roman Catholic na kay murag na Sa Roman Catholic na nga, wa pa gali nag official nga ngalan, ikaw magbuot-buot kag Roman Catholic Church na. kana nga time pag-abot ng pag-Christianity sa Pilipinas nga Atong 1521 niabot si Magellan diri sa Pilipinas, di ba? Wala man to gay eroplano sa Magellan. Gabarko man to sa katong barkong layag. So, di ay mga misyonaryong pare nga niuban sa iyang panaw kay pagbuot dito sa Ginoo, di gito yung plano-plano lang nga kay sakay ra gud kay banding-banding ba kay nang hits. Pagbuot dito sa Ginoo nga i-Kristiyano ning Pilipinas. So sa Pilipinas naabtan tag Kristiyano unsa may ngalan atong Kristiyanoha kay ang opisyal nga pangalan sa simbahang Katoliko gipagawas na 1870 man. So unsa may tawag atong Kristiyanoha nga niabot diri sa Pilipinas? ang kinaiya ng kuan ba ginatawag na Roman Catholic. Dili kinaiya. Ngalan dili kinaiya. So tawag dili. Ang katong gud nga time god murag wala pa jud na official. Dili pud to mao, bro, dili pud mao ning Catholic Church. Mo kay nga Catholic Church ang ngalan na to, di ba? Catholic Church. Kinaiya kay ang Dili lang bro, ay na sa nang kinaiya, ay sa nang karakter ha, ayaw sa nang batasan. Ari sa tas name. So dili pud to mao tong Catholic Church. kung possible siya nga kuan pero ang ako nagbase ra ko. Uy, klaro din ning imo. Muntay lang kinaiya. Ayaw sa lagi nang kinaiya. Dili ba mao ning Catholic Church? Pero kung mag-isgot mong Roman Catholic o kining kuan kay alang sa claiming sa kining ginatawag nga Roman Catholic, ang Roman Catholic mao na sila. Dili, So sama pa na tawag og Roman Catholic Church aning 1521 kay 1870 naman ginganlan, usa may tawag ato? dili jud ko mo tutol po na ng ginatawag na Catholic Church kay So Catholic Church tong naabot diri sa Pilipinas. mo gani. So mao tong simbahan na nagiingon nimo nga gitukod ni Kristo nga nagpaligon sa balaod, Catholic Church. Ang pangutana mo ko diha na God kay na may pagluto sa nang 4th century, 3rd century. So ang pangutana diha nga kining giunsa sa Unsa? sa katinuod nga kining Catholic Church mao ang Roman Catholic Church. Di ba? Katong Catholic Church nga niabot diri sa Pilipinas, mao tong imong giingon nga nagpaligon sa balaod kay Catholic Church makahang nagpaligon sa balaod. Sumala sa imong kuan kay pag-abot na sa kanang kuan kay wala naman sila galigog balaod pag-abot na sa Pilipinas ng ginatawag na Catholic Church. Sumala sa inyong claim. So duha day kabo Catholic Church ani itong galigon ug katong dili galigon. Depende na sa pagsabot nito. Pagsabot sa mo sa inyong vlogger Roy. Pag-meeting sa mo. Pag-meeting sa mo. Ay wag ka sinabot mo. Dili ang kuan man gud, ang claiming man gud sa kanang kuan na sila na muuyon ko na ang claim nila nga ang tao ra man gali akong gipangitaan nimo kinsay founder sa Roman Catholic dili pug kam tug-an.
dili wala mo na na-record ko sa history nga moingon ta nga si Constantine ang founder sa Roman Catholic, di na makaplagan. Bro, katong imong giingon bro nga kanang kabalo mo kasi imong pasakalye kaganina god. Di ba ang entrada nimo is Brad, di ba kamo nag-claim mo nga Robert Catholic itukod mo di Kristo kabujod crib. So I thought ato nga time buduot kas founder. Tuam nung kagahikapikap atong 1,290 days man siguro na. So nga kanang niya Brad, kani remnant. Kabalo kos mindset nimo nang kanang remnant ipagawas ninyo nga mao nagsalin atong gipanglutos. So therefore kani mga gipanglutos inyong ikuni-kuni kanang ni ang Revelation 12:17 nga nagsunod sa balaod. So mga sabat keeper tong gilutos, in short sa badistang gilutos. Therefore kanang simbahan nga inyong Roman Catholic Church gipasakupan kay Domingo mo, di gid na kamo ang gitukod ni Kristo kaysa pagpanahon palas persecution ang gilutos sabat keeper mo ni mindset nimo. Ug nganong di nimo i-direct to the point na nganong kinahanglan pa man ta nga na may highway baga, lapadalan, four lanes. Nganong kinahanglan pa man kang moambak canals basakan mo subida sa Kamaisan, Lugsons ka Gunoyan, Likos ka Balanghoyan, Tamax Kamaisan. Dayon Ditsos Guhos Kamutihan. Di mo na i-direct to the point na pagyog. Brad, kamo man ka nag-claim. Basa. Pagbasahan og di ka dawat, Brad, sumala ani nga ang nagtukod ninyo si Constantino ra, ano ba, or si Ignacio ra. Ano di man i-direct to the point na kanya kung history ang atong basihan, mali na daan ang imong history. Ang legit og kanang ni ang gitawag nato og kanang official jud kanang tinuod nga istorya ng mga kahaka lang. Panahon sa persecution ni Nero, katong Diyos Nero medyo unang mantas nga emperor, ang gipanglotos ana mga Katoliko. Therefore, ng tanam kaganina unsa may hinungdan nganong gilotos to, kay di jud ganahas Nero aning Kristo. Og di pod sa ganahag Kristiyano. Therefore, kung makitaan ka sa ilahang lugar, mag-Kristo-Kristo ka dito, patay ka. Di ka pakaon atong leon nga tag sa kabuan way kaon. Himuon na jud kag torch ato iyahang sulod palasyo, yugbo ka dito, dagkutan ni mo. So ana kamanta sa unas panahon ni Nero. Di ba? Mao na akong buti pasabot katong gipanglutos mga Kristiyano tong legit nga mga Katoliko nagpadayon hantod karon. No, sumagod. Brad, kanang mo ko na Brad, di na ko ka-focus sa pagpaminaw sa imong side Brad na mulakaw na mong ko. Sige na. Mga buhib pa ko ba. So, thank you. Kining mga manawag na ko nimo. Manawag na ko niyong gabi pagkuan na pagklaro ng Roman o Nakoy mangutanan ko nimo bro. Kaning remnant church nga imong giingon. Ha? Kaning remnant church nga imong giingon, kanus man ni nagsugod ning remnant church o kinsa may tao nga imong tumbok nako nga sako patong remnant church nga makaingon sila katong remnant church mga sabat keeper jud to. Diya mo Brad, wala jud giisgutan diya kung kanang kuan ba ang giisgutan niya nga ngano gitawag sila remnant church kay gatuman sila sugo. Mara man ay kanang kuan kanang nagtuman sa sugo. Kanus man na nagsugod ng remnant church. Wala sa gidetalye ba nga kanang kuan pero ang giko pasabot lang diya nga nagtuman sa sugo. So kung mo base po sa mga history kung unsay nabay unsay mga history nga unsa ang nagtuman sa sugo, nabay ginalutos tungod nagtuman sa sugo sama ning ginatawag nga remnant church diya sa Revelation 12:17. So diya na dayon nanay mga conclude unsaon niya pagkuan na inyo pod napod mo pod sa SDA napod. So ana na lang compare na lang. Bro, ani ba kisa mo jud tao nga mutana ko nimo. Kisa man jud taong ilado ba nga na ilado sa kasaysayan ba nga sakop anang giingon nimo remnant church. Pero mo exit na ko bro, okay? Sorry bro, mo nawag ko nimo. Goodbye everybody. Katawanan kaayo. I've got to go. Wa man Dennis Melvin Suico di ay. Di man kahatag. Dagang kay pasakalye ba.